So starting January 12, Gi-anunsyo ni Vice President ug Education Secretary Sara Duterte kagahapon Martes, Nobyembre 21 nga ang tanang pampublikong eskwelahan sa Pilipinas kinahanglan makabaton og reading program matag adlong Biyernes sugod sa Enero 12 sunod tuig 2024. Isip kabahin sa pinakabag-ong lakang sa Department of Education nga mapakusgan ang literacy sa mga estudyante. Tawgon nga Catch-up Friday sa programa. Ilawom sa programa, ang mga estudyante gikan kindergarten hangtod grade 12 adunay adlaw alang sa pagbasa nga haom sa ilang edad. they are making a policy now that every Friday will be Catch-up Fridays. Ibig sabihin, wala tayong gagawin kundi turuan ang mga bata magbasa at yung mga marunong na magbasa, ituro sa kanila ang critical thinking and analysis. Yung mga marunong na sa critical thinking and analysis, pasulatin nyo ng libro, pasulatin nyo ng essay, lahat na kailangan natin gawin, matutunan ng mga bata, gawin natin sa Catch-up Fridays. Tinguha ni Vice President Duterte nga mapalig-on og dunay maayo nga kalidad sa edukasyon sa nasod ubos sa matatag agenda. Meron din tayong kailangan i-catch up sa health, sa values, and sa peace education. Yung buong Friday will be the Catch-up Fridays para sa anong gusto natin makita na mga kabataan sa darating na mga panahon. Anong gusto natin na makita? Mga batang makabansa. Mga batang matatag, marunong magbasa at makabansa. Kaya kailangan natin ng isang araw kung saan kailangan natin humabol doon sa kung saan natin gusto dalhin ang mga bata. Dahil hindi pwedeng paulit-ulit na lang tayo sa ating ginagawa, pero wala naman tayong nakikita na pagbabago, wala tayong nakikita na improvement sa ating mga learners. Gidasig ni Vice President Duterte ang mga ginikanan nga siguruhon nga nag-eskwela og makahuman sa pagtuon ng ilang mga anak. Sanglit, ang edukasyon ang susi sa maayong kaugmaon ug makabag-o sa estado sa kinabuhi sa mga lungsuranon ng Pilipino. Sumala sa Department of Education nga sa gihimong survey sa Program for International Student Assessment kun PISA niadtong 2018, nasayran nga naa sa pinakaubos nga ranggo ang Pilipinas sa isgutanang reading comprehension nga adunay 340 puntos. Pinakaubos nga score sa tanang nasod nga gisurvey. Subay sa 2023 report sa Philippine Business for Education, migawas sa statistics nga siyam sa napulo ka mga bata edad 10 anyos dili makabasa. Busa gipaningkamutan karon sa Department of Education nga mapalambo pa ang literacy ug mahatagan og dekalidad nga edukasyon ang kabataan sa Pilipinas. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.